Awata si Job mga igsoon nga sa dihang namatay ayang hayop nga daghan kaayo. Namatay iyahang anak pulo ka buok, iyang asawa gibalik ka siya. Tagaan pa siya sakit nga haskang lala jud kay nga sakit. Nagpabilin gyapon siya diha sa Ginoo. Ingon pa niya, hubo ako gikan sa taguangkan sa akong inahan ug hubo usab ako mobalik. Ang Ginoo ang gahatag ug ang Ginoo usab ang gakuha. Bulahan ang ngalan sa Ginoo. Ingon ang Bible, busa tungod ni ana wala makasala si Job sa iyang nga baba. Ingon ana ba ikaw mga igsoon? Ug tungod ana mga igsoon nga si Job nagpabilin sa Ginoo nga loyal bisan pa nangamatay iyaha mga hinigugma, gipanalanginan siya sa Ginoo. Ang iya mga bata nibalik og pulo ka buok. Gitagaan siya another set of 10 children. Pagkatapos gidouble pagyod ang iyaha nga mga hayupan. Ug nahimo nga nagmalambuon ang kinabuhi ni Job sa kaulay iyang adlaw. Ngano, gipanalanginan siya sa Ginoo kay sa panahon nga gisulayan siya, nagpabilin siya sa iyang pagtuo sa Ginoo ug wala siya mibiya sa Ginoo.